Mga igsoon, sigon sa akong gikapahibalo ninyo, nga niya nata sa ordinaryong panahon, sa kasalugan, sa panaw, sa kinabuhi sa kaluwasan nga atong nadawat. Nga ang gipasabot, akong balikon, mao ni ang panahon nga ato ng ugmaron, no? Ugmaron, palambuon na ato kinabuhi sa kaluwasan. O karong Dominguha usab mga igsoon, usa ka espesyal nga Domingo alang natong mga Pilipinhon. Tungod kay karong adlaw atong gipasidunggan no ato nga gisaulog ang balaang bata, ang Santo Niño. Now ayon ninyo i-confuse kay bago pa biatang gasaulog sa pagkabata sa Ginoo. Itong Paskos pagkatawo, na nibalik na punta ron. Nibalik ta, pero lahi ang atong focus. Unsa man ang focus? Mauni ang sa pagsaulog nato sa Santo Niño, mauni ang kasaulugan sa atong paghandom sa nahitabo nato more than 500 years ago. Moingon akong more than kay ni kapi naman og duha ka tuig. 502 years. Oo. Unsay nahitabo nato atong 500 years ago? Mauto ang pagdawat nato sa kinabuhi sa kaluwasan. Mauto ang katumanan sa giingon, sa gipanagna sa balasayas o sa giingon. Katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit, nakakita og dakong kahayag. Mauto ang nahitabo nato mga igsoon. Mabitaw na nga ang pagdawat sa kahayag dili man sayon. Dili sayon. Muni pagpahinumdum nato ni adto no nga diin ang Santo Niño imahin sa atong Ginoo mao ni ang first Christian icon, imahin nga sa iya sa Kristiyanos o in particular sa Ginoo nga miabot sa atong dapit. Nga naman, kay ang imahin sa Santo Niño, mauni ang gigasa sa unang Kristiyano dinhi sa atong dapit. Kinsa man tong unang Kristiyano sa atong dapit? Disgrasya. Huwag ihabong kabalo. Kinsa si? Raha Humabon. O ang iyang asawa nga si Juana. Yeah, Juana kay humabon man. Kay majuana di jumabon. Bitang. Unya si humabon mga igsoon usa ka hari. Dili na sayon mga igsoon. Ang paggasa sa Santo Niño is not easy during the time. Ngano man, usa ka hari, muyukbo sa usa ka bata. Ka-imagine mo, is it easy? Dili. Ilabi na sa karaanang panahon na iso, doon na to sila pagtuo, ligon to silang pagtuo, patay to silang pagtuo. They were not operating sa ilang pure reason. Nagkinabuhi silang pagtuo, bisan tuod, o kung sa ilang gituan, basta kanil, makipatay to sila. Mabita itong daghang mga misyonero nga gipang patay tungod sa pagsangyaw ni Kristo nga dili madawat nila kay gasamok-samok sa ilahang gituuhan sa ilang relihiyon. Apan kinahanglan nga sangyawan sila. Nganuman, tungod sa ilang pagtuo, nga doon na yung mga halad-halad, sakripisyong tao, sakripisyong mga mananap. Nakuha yung mga igsoon?
Nawala ang tinuod nga kalugan sa paghalad mo na nga si Kristo gisangyaw aron mahimong kahayag paggiya sa pagtuo sa karaang katawan ug hangtod karon. Mo nang dili sayon ang pagsangyaw ni Kristo maison tungod sa kalig-on sa pagtuo ni ato para dili parehorong panahona. Ano na ko dili parehong panahona? O rally-rally na yon. Kaning grab and corruption kinalang dili ni butaran na taga-kwarta nahilom. Unsang pagtuo ha? Lain mamug tinanawan ako. Wabi ako mag-ingong kamo. Hapit na rabang Oktubre. Oh, di ba? Suki-isok kayo ko. Dali arang mapaling. Niya itong panahon namin so dili sa yun and very amazing. Nga naman kaya ang hari mismo ni bow down ngadto sa batang Jesus. Mauni ang mensahe nga gipahinumdum nato mga igsoon. Mabitan lang sa atong ebanghelyo. O sa gisgutan sa atong Ginoong Hesus ang pagtulunan na nangutana niya kinsa man ang labing dako sa gingarian sa Diyos. Nangandoy man ta nga makasulod sa gingarian sa Dios, di ba sa langit? Nga sa giun sa atong Ginoong Hesus, mitawag siya og bata og gihatag niya panig-ingnan. Unsa giingon? Hangtod nga dili kamo magpaubos. Magpaubos sa inyong kaugaling ug may sama ni ining bata. Dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Muna gipasabutan ang mga igsoon. Nga sa ato pag-ato pa ng usbon pag-istorya, dili ta mag-Kristiyanos kung di ta mo surrender sa atong kaugalingon. Nga dili ta makabuhat sa pagtulunan ni Kristo o kabubuton sa Dios hangtod dili ta magpaubos sa atong kaugalingon o magpamando sa Dios o ni Kristo sa atong kinabuhi, mga igsoon. Unya, maunsa may opposite. Ulugan ang bata. Nagsaulog tag Santo Niño, kaya masadya ta, magkwantag humba. Na walay nahitabo sa atong kinabuhi. Dili na mo tinuod nga kasaulugan sa Santo Niño, mga igsoon. Kaya pag sa ulong nato sa Santo Niño, mo ni pagpahinumdum ka nato. Sa usa ka kinaiya nga paghahuptan natong mga binunyagan, natong mga Kristiyanos nga nangandoy nga makasulod sa gingharian sa Dios ug makadawat sa maong kinabuhi sa kaluwasan. Puro tanawa. What a very proud generation. Usbon ang sinina ni Santo Niño Green. Kay ngano swerte sa negosyo. Ngano di ay ang Santo Niñong pulahan di na makahatag og panalangin? What a proud generation. Gikuhaan og korona ang batang Hesus giili sa kalong buli. Aron dili mahimong hari dinhi kanato. Bata maghari-hari na to. Mabitan na atong Ginoong Hesus. Respetuhan na to ang mga bata. Ngano man mga igsoon, makasabot kay ta. Ang batang Hesus, kung ito utang anak sa Diyos, munang atong respetuhan. Munang hari siya. Dili na to ulug-ulugan, kaya dili biya maulug-ulugan ng hari, mga igsoon. Kaya ang pulong sa hari mo isundon sa tanan, dili ulug-ulugan. Nganong respetuhan na to ang bata, katimaan na sila sa dili makita nga Dios. Mobita ng mga ginikanan, panahon sa bunyag, unsay gipahinumdom. Human mabunyagi, ang inyong anak,
gitawag na siya karon nga anak sa Dios. Mao nang ginikanan respetuhan ang mga anak. Dili sila ipalayo pagpaila sa iyang Dios kay mo na ang iyang amahan. Sama sa batang Hesus. Gitugyan sa iyang tawhanon nga ginikanan aron amumahon nga magila sa Dios nga iyang amahan. Dili kay ipalayo na hinuon sa iyahang Dios. Pero kung proud nga ginikanan ang bata, di gina masuod sa Dios. Kaya ang kunon man yang iyaha. Dili bo. What a proud generation! Ang batang Hesus, gipasininaag duster, gibutangan og shoulder bag kay kita'y magbuot unsay image sa Dios para ka nato. Imbis kita mo'y maning kamot nga mahulma ang atong pagka-image sa Dios. Kita mo'y what a very proud generation. Munang karon mga igsuon, gipahinumduman ta niini. Nga we should learn to humble ourselves if we want God mo operate sa atong kinabuhi ug maato ang kaluwasan. Tan-awa. Santo Niño gipapuyos og kwarta kay dila swerte, dili takab, dili kita mo'y magbuot. Di na ta makahulat sa God's providence ang Dios nga mo'y muhatag kanato. What a proud generation. Muna mga igsuon, manginaot kita. Nga niining pagsaulog nato karon sa Santo Niño. Ato untang saulugon kini sa tinuod nga miti sa debosyon. Unsa nga miti nga mga debosyon? Dili humba, dili tigbakay, dili baile, kundi dili ang atong paghandom sa mithi nga gitudlo kanato aron unta kining kinabuhi sa kaluwasan, ang mithi sa kaluwasan nga atong nadawat, mauunta kini ang mapalambo ug mapuy-an sa atoang pagkinabuhi ni ining kalibutana. Munang sama karon sa pagsaulog Santo Niño, kita gipahinumduman nga unless magpakasama kita og bata nga being obedient and humble to our God and to Christ, we cannot enter sa iyang gingharian. Muna may son, manginaot kita nga inspired nining atong kasaulugan karon gipahinumduman nga kita di ay maukad tong katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit o karon nakakita sa dakong kahayag atong pahimudsan kining maong kahayag nga mao si Kristo sa atong pagkinabuhi aron maato unta ang atong gipangandoy nga Pinoy-anan sa kahingpitan ang langit sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Pit Senior. Palihog manindog.